ato niya eh. Lagi? Ah, suot-suot kasagbutan. Kakasakas, kakabuk. Smile! Suot, saka. Muni mga sundalo. Asa man dog? Usang sundalo. Sundalo ni Kristo. Muni ang agianan sa amo ang gi Bible study, gi pamisitahan nga mga house to house with prayer. Napadiha iduha. Kay mao na ako mga kauban. Kisa man ni naulahi kisa mo na mo lead prayer. Gikan mi sa amo ang pagbisita sa mga house to house kunya pagampo sa ato ang mga kaigsuonan nya do na gyumi na sinatian nga amo ang giampuan nga murag kumuton ng imong kasing-kasing sa ilang sitwasyon o kanang mabati gyud nimo ang gugma nga gikan sa Ginoo nga gibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi. So mao ni ang dalan, mao ni ang dalan. Sama imong pangita. Utot-utot. Kami isbaya na no. Uy, ayo gadang puno ah. Dara o dagan ni mo. Dara. Mo na utot-utot. Igsoon. Mo ni siya lami nga ri makuha sa. Sama na utot-utot. Kay mangita kuno tag utot-utot. Dara utot-utot. Muni ko ni lami kay kaunon. Kani. Oh. Say kuan. Wow, lami tuod. Kaya to kunong no pamanday ko ka tilaw nganong niingon man kong lami tuod nga wa pa mo ko katilaw. Okay, mo ni ang dalan. Okay. Aniya. Dulhugon. Saka-saka sa kabukiran. Pasanlok do sa mga karga. Unya si Linley nakasuwag ampo. Nakasuwag ampo pa, na siya. Taon ako. Kapi. Si Bradani mo iwa pa makasuway? Ha? Si Brad Joseph mo nakakon. Okay. Oh, nakahuman gyud. Baka ni ampo di ko mao. Di ba ka mao? Pero mo kabalo mo lead. Moy leader na mo si Brother Danny. Siya mo tol kung asa may dapit nga balay. Unya siya may nakaila sa mga tao. Una nga mo ang gipasalamatan ang Dios sa kalampusan. Daghan sa kanding-kanding. Pura og So mo ni ang dapit no? Ni dapit sa amo ang Bible studyhan. Butag po tayo sa ayanan ha. Yay, nanay Lomboy. Munay suot-suot sa kadalanan. Oops. Ana ang simbahan. Munay simbahan sa Kaimbol nga gitukod. Munay simbahan. Onya din ko nakakita og mensahe, nakitag pananaon nga kini mong dapat maghayag daghang mga tawo nga luwason o kini maong dapat kining pataga kini ang himuon nga gamon ni og kampinganan kaning lugar ha kani unay kampinganan. Sister Crisel, bye-bye. Bye! Bye-bye. Salamat sa Ginoo. God Bye-bye. bless mga igsoon. Bye-bye. Bye-bye. Nisabit yun ba? Nisabit. Bye-bye. God bless. Ano ibalay sa Lower South Hills, Tisa, Cebu City.
Ano ato ang gitukod nga simbahan. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Bye-bye.